Hello guys, good morning. Adlaw nga Sabado. October 2 na. Yung mga untano, nagbuhat ko salad na ko, napamahaw pa ni Udto. Sapit na din mag-alas 11 bay. Sapit na gamay na kain kulang para mag-alas 11 no. Papa ko na humandaro sa second floor. Yung kaon sa ko kay gutom kayo. Istorya tanin nyo bay, kanang bahin sa utang na loob. Hantod ka no sa ito pwede magbayar og utang na loob. Ginabayaran din ng utang na loob mo. Tagpila ka na. Ito, gusto kayo na istorya ko ng utang na loob. Kining uban pod. Mga unta, pipino, kamatis, naisili. Butangan ako siya. Kanang siling powder. Kung kanoon guys. Padukot-dukot na ko. Istorya tagbahin aning utang na loob. Dami ba? Ay manok sa rep guys. Pasayan. Nasa kumakain. Kini kay butangan akong talong pero katuloy hapon yun para sa tong kagid. Pero okay lang eh. Bayan sa utang ng loob ba? Mahal ka ng utang ng loob no? Kita kabayadan na. Kini pang uban. Ug motabang. Kanahon na po sila baslan. Baga pag mga naong no, kalimang tabang uban. Pero, gusto po nila nga baslan po sila. Kung silang disabang, mga po yung imong ihatal po pag abot sa panahon. Anak, dahil na ron. Tapang man guys. Masarap yung asin. Kailangan ito ng lemon para malami-lami. Okay, mutabang uban. Magunahon naman tayo baslan. Mutabang gani mo, kamong gusto mo tabang. Ay, pagunahon ng balos. Kay, ang Ginoo, nag-ingon ba dahil siya nga unahon ng balos? Ang Ginoo rin mo balos ninyo. Nya, kini pong uban ng tabangan. Masige na lang paghulat ng tabangan. Di na lang pagkabalo man yung kamot. Muna kung mangailangan tagtabang, yun ang itabang na to. Salamat na sa Ginoo. Nyato yun ang tagaan o pasalamat ang tao nga itabang na to. Operan ba na to? Masigmon sa tagaan ba na to? Ana, grasya. Magrasyahan na ka. Ana ang tama. Pero kamo sang nanabang. Unya, unsa lagi hatag sa inyo ha? Pasalamat sa inyong gitabangan. Dawata po ninyo ay pag musigig bagot-bot. Sige, pag magbagot-bot. Ay, gitabangan ta ka. Nani, mamuy-buy pa ng uban. Hilas, huwag kayo ng uban manabang. Kaway-kaway sa mga itabang liha no niya. Gusto kayo mamuy-buy. Baga pag igmanaw. Hindi mo uban tabangan mo. Gara alam po. Anyway guys, dili na ito nakabera ng utang na loob. Masasaon lang ito ng pasalamat sa ilahang. Kung ngilag batasan ang natabang si Moha, ngilag yun na siya batasan. Ano mag-iuban na? Patabang-tabang lang para inon butan. Para daygon. Para inon nga matinabangon. May natagon. Pero once sa matabang tagtao, di na to naon nga. Mabalos ni siya, ang sa imong gihatag, maupoy imong iyang ibalos. Pero kini pong uban, sama ni akong experience sa Japan, baga pong banganaw. Katabang lang sila. Nya, gusto po nila tanan mo kahago, ilahon po. Kaway-kaway dahil no? Sa mga pamilya, ng mga bagagnaw. Di mo maghinilas. Okay.
Dako kayo mag-ataso sa among pamilya, guys. Muna. Mga Diyos nun pa naman kayo. Makaampo. Wagas. Luhod-luhod. Luhod-luhod. Dahil kitabangan. Nya. Pahila ka. Atubangan sa Ginoo. Pating hilak. Nya. Pagkahuman. Dili na ko na siya kapamilya. Akong gisulyo sa inyo. Saan siya katao nga. Nailahan ako na matinabangon. So, mo tabang niya. Pagtabang niya sa katao, mo, hulad yun na siya balos. Pero pasulya ko naman mo, buutan kayo. Namit kami dalang istorya. Pero, ang tinuod ay, nagpatik-atik na itong Kristiyano. Mas dako siya sila. Kaya aktibo sa simbahan. Niya. Ang binuhatan, wala nagkagimao. Nasayod sa Biblia. Pero, ang ginalihok sa kwahi, sa iyang hebala sa Biblia. Kanyang uban, mataba o tao, isumpa pa ka. Mga baga pag naong manabang, no? Okay, pag di ganit makahatag mo, sobra-sobra ang ilang kitabangan. Isumpa pa ka, boy-boy yung kagdaman. May man kung utang na, no? Basta nang utang kag 50,000, bayadan ni mo plus interest, o mo na sakto. Pero, ang utang na loob, once imo na ihatag sa isa ka tao, ay pag bad ka kung nagunahuna kag balos. No, jud na. Natural naman sa itong mga pamilya noon, magtinabangay. Pero wala pasabot ng binoy-boyay. Kung ay angay tabangon sa pamilya, magtinabangay. Tabang mga ganitag mga amigira na asara nato na ila-ila kana pa ba noong kapamilya dito itong unang tabang, guys, bago ng uban na may mga tabang na mga ginagmay na good na pwede nyo matabang, dili maningon kailangan na mo tabang ka, kailangan dinagko mga bigatin, depende sa imong mga taga-tabang sa tao nga encounter nimo nga unsa imong ma-offer. Pag imuhan ng matag imong tabang, wala nagmanda nimo, imong kabubuton, nga wa ka nagunahon nagbalos, i-bless you ka ni Lord. Pero, matabang ka, isagpa mo sa mong gitabangan. Baga kag naong, gitabangan ka sa una. Laing nga batasan mo. Mga guys, kita habang able pa ta ang kamot taga-tuwa mas gwapo pabaya ng mangutang ta niya mabayad ta kaysa ka ng mga ilang nga tagtabang niya tabangan ta niya pag-abot sa panahon nakatindog na ta niya mabuybuyan ka maman yun ang mentalidad sa mga tao, guys. Kaya masagali ka ng uban, uli na tabang, buy-buyo, magali ka. Kapamilya pa na mo, ha? Yan na, may kamo pa. Okay. Isod kayo ng nabuhi ka sa tabang, puro tabang. Kaya pong uban, magsalib na lang pag kayo tabangan. Mananggi mo na. Ang kamot to sa taong kagaling ng mga tiil o kamot. Kita ka ng tao, guys, naman tayo pride.
Basta ko akong pride, mura nalaga sa dako ng munggos. Huwag din ang kunin yan. Kaya, muna lang na. Pagtamakan pa na, ang isog nagigtan na. Wala tayo sa ligid ang kalibutan. Maning kamong taban na itong Ginoo. Uban sa Ginoo. Siya uban dito. Kita ni mo na. Masing wala sila ingon ng mga material ng butang. Malipayon na. Kining uban. Kompleto na. Baglapoy kalipay. Wala satisfaction nga naman. Wa man sila kaila Ginoo. Okay lang ta mangarap guys. Hinihinay lang para sa itong pangarap. Niya, kung naiyangay tabangan, pero ayaw pag unahon na ubalos. Wala yung sakto. Hindi sa kumakaog. Naging manok kayo. Kaptul ba? Pero wag tayo mahimo guys no kayo. Namanggutan diri sa ilahang kalibutan. Nakabuot ba? Maula po tag dito mukhaon. Nakagabi nakakaon yung manok. So sige lang at least every other day na nasa karon dili o makaon. Nabusog na ko guys. Wala makoy coke. Kape na lang ko. Kape.